Maadjong adlaw ninyong tanan ug welcome back to my channel. So kung wa pa ka ni subscribe sa wang channel, please like and subscribe kay para updated ka sa mga susunod na video. Char, susunod na video pero tagdugay tig-upload. So pasensya damo jud kay murag tibuok Marso wa jud ko ka-upload og video kay kani laging nabisita kay kahibaw na mo awa pa di jud mo kahibaw kay nagpa-renovate lagi ko sa among kusina. Ja kani lagi pong magpa-renovate ta muna pa ba nato atong renovation no. So dapat mag-atong jud ko sa panday kay para di jud ko magmahay kay na ako'y wa nasulti. So as much as possible mag-atong jud ko mag-obserbara jud ko kay para na ako'y mga suggestion and clarification aw naara jud ko side by side charis di ba? Unsa kani lagi pong natay pagka-architect sa atong pangutok aw di jud malikay nga magtabang-tabang punta no charis. So anyway, going back sa atong video naday kog daw merkado ani kay nipalit kog isda kay sakto jamo ang mga igsuon nanguli ron sa bay kay Holy Week lagi this time so way mga klase ilang mga anak aw pong mga manghod nanguli pod so nipalit ko sa daw merkado og tangigi nga isda. So 7 kilo kapin ang giabot ani niya. So nasa mga 4,000 ang gikabayad ani. So aw sa ni siyang giara sa padong sa basa kay basig bada pa nato og ilad-ilad niya tong video nga dinakop din ako ni siya sa basa. Pero di jud madag ilad ning isda kay arang pagkaugahan man jud sa basak unsa ni siya isdas bato. Oh, di ba? So nagpicture day kog pang thumbnail ani kay kalimtan bay pang thumbnail. So giara sa no na siya kay arang bugata di madag kumkumon. Sang ko po ni ang kinatawan nga mura mag-tractor nga natok-an sa karon gisukod-sukod do ning isda kay murag mao jud mighait sa isda ba. No? So first thing first nga gibuhat nato anis ato asang bahin-bahino ni atong isda kay sutukil man atong buhaton karon baton pa magsutukil man daw. Ingi si mama magsutukil man daw si iyam karon sa mo maaan mabutag natay makrimen mabuta arong masyutukil. So magsutukil mata karon but pasabot so sugba to tuwa kilaw. So manang gitawag siya sutukil. Diba? So first nga gibuhat is gikuha tong o nya giputol ning ikog kay mo ni ato ang sugbahon. Kay the best jud ning ikog basta sugba-sugba murag naajud ana ang mga lami-lami nga part chares. Kana pitong bantok kay unod ba. Unya ang tunga, okay naman jud ang pinakaunod pud ani pod mo ni ato ang kilawon. So gitunga na nun si Za pero di po na maharot na mo kilaw. Uy, magtago pug ko anag usa ka pikas kay isudnog freezer kay madyo na raman every time ta maka mag-crave tag isda or magsabaw ba na atay makuot nga unod nga isda o di ba? So awan na siyang giinana gifili jud si Za kay kaning bukog-bukog mo na ato ang sabawon tuwa ba mo na ato ang sabon ang mga bukog-bukog grabe wa jud pasaylo ang bukog gipanitan jud wa pelig unod di ba? Unya karon kani pong nasa tumoy-tumoy nga part magkuha lang ko nag unod para isagol nato sa atong sabaw kay lain na po so pasaylua po din taon nyo ang sabaw. Grabe po ang sabaw nga bukog radyod wadyoy ka unod-unod. So butangan po nato na siya og unod. Unya awarang gi-slicean ning kilid-kilid sa ato ang ikog nya gitimplahan na siya daan giasinan kay para musok bitaw pero gakali wa pag haling pa og kuan kapabaga pa. Sa awaran na siyang giasinan kay para lagi mura og marinating. Charis. Unya ang unga part o wadyoy mausik aning ato ang sutukil kay ngano man basi pag ultimong o ato jud ang tigumon to ana nasamad nagawang kamot kay kani man di pong ngipon ani hait man di po niya unsa jama-jama ra po tag pamira ani mo magipamalian ning o ani so kaning o day ato ni siyang un-unon so wa ni siya maapil sa ato ang shoot to kill wa ni siya maapil sa atong shoot to kill kay unsa may atong matawag ano gisumpay nato ang un-un shoot to kill on on so to kill di ba so wala na siya gi-slice unya katong nabitaw sa dapit bitaw nga unsa man ni bubunlan sa isda ana kana mga part mga panit-panit ato na siyang un-unon wa joy masayang ultimong mata sa isda iapil na to nag-un-un unya karon ga-slice na kog mga panakot para sa inunon kay mo ni siyang una natong lutoon kay kani laging langaw grabe ka sirok kakalingaw pa ako kakalingaw gani kog pahid-pahid sa mga dugo kay aron laging dili mo dugok ning langaw so kani aw mangipang slice gidali-dali na jud ni siya kay arong matakuban na nato ni kaldero so gipang soda na mo ni katong mga uhang ang gipang slice gibutangan na siyang panakot ahos sibuyas unya sukaan nato ni og tuba humot jud kaayo ni siya kaning tubaan ni siya nakuha ra ni siya beside sa among kamalig kay silingan may gakuha na mo ana pero gitubaan ana gadungaw ra nas kamalig o di ba mo ni gitawag og support local di ba unya karon gitak-ang na nato skadyo nga to ang giun-on
Unsa kaning bukog-bukog o tanong perting pagkabukuga jud o wa jud pasaylo ang bukog. Gi panit-panitan jud sa so gi-slice ra po nagtunga-tunga kay mo toy sabon. Pero syempre butangan pod natong unod sang gupuning sa bawang wa may kaunod-unod. So butangan po nato unod, ga-slice ko ang nagpinak cubes gihugasan ra no kay kani ui sa pupuk arti sa mo pug ko ganan og kana bitong galama-lama murag asundon supod no og kana bitong trapo og nay maglama-lama unya karon gakuha ko og kanang panakot diri sa ang small garden chares so naman koy bagong tinanom nga dahong sibuyas so ani siya gakapareho di man silingan ra man tani ni sila kay di man pero kamakon unya nagkuha po kog pichay ana matud pang mama ayaw ibta kay mutubo pa daw na siya para mapakinabangan oh di ba mutubo pa daw kay itong dahon lagi asaray talong unsa sunod is gilukot tanong tangad nga kinuha na ho ana nya gibutang na pod nato ang atong ikog unsa awara na siyang pagbalian na gibutangan na siya og oyster sauce kay para pod mura bitog na i-special lasa na atong sinugba ba dili ingon tong mura gitak-ang lang sa kadso unya karon unsa tawag ani naglata di po kong okra kay madyo na raman na apoy gulay-gulay ni atong kaning sutukil po nato kay grabe ka plain ra maguputan awon lami putong nay murag green ba mo garing gahaw po ko og kanang saging dahog saging kay brana poy green tapos makoy nga grabe ka sus Ginoo ko murag jud mumubo jud ang kinabuhi ni makoy kay magsige lagi ko og maggasigi ko og kanang tawag aning ga-prepare ani gasigi po sa pabadlong din sa likod mura tang masunog man jud kamali kay gadwa lagi schedule lagi unya karon ga-slice na pud ko para sa kinilaw so gi-cubes ra na sa gigagmay kay para jud pud maton nato ba lahi ra to arang makuha po jamo no kay murag maglugos po ta og tun ana sugra ang puti so kaning isdaan ni tangigi gitawgo naman ni siya tangigi pero gi-search no ni sa Google unsa man jud pangan sa tangigi tanigi man day na no isa may gabut-buot aning tangigi siguro ang tanigi maglisod siguro may pronounce manang gitawag na lang siya tangigi pero ang English term is Spanish mackerel so part de siya sa family nga mga makarel. So karon kaning atong kinilaw, awan na siyang gihugasan sa tubig, sunod is gihugasan na pud sa tuba nga suka. Gikumutan na sidza, pero lahi ra jud pud siya og experience pud sa tuna no. Lahi puning tangigi pud kay puti man pud iyang unod. Unsa gibutangan na siya panakot, gibutang limonsito, pero wa pa na siya gimix kay araw pong aesthetic tanawon sa picture. Pero ang lami jud sa kinaw, kumuton jud ni muna. Mo jud lami sa kinilaw. Mo ganing kinilaw, kilaw, kumot-kumuton jud na siya pang piangan jud nimo nang mga panakot ana mga ahos sibuyas di jud nimo na pasayloon pero syempre kay arong aesthetic sa picture aw sa jud na siyang marang colorful patanawon ba unya karon gibanig na nato ang atong dahog saging nga gihawb na kay para pud murag nay pagka green po ning ato ang atong panihapon ani kay pang panihapon naman ni siya so karon gatimpla na ko sa sabaw gatimpla pa lang ko sa sabaw na nawag na ko sa mga igsuon kay ano yung mga igsuon og untop ka manawag ana unsa para Filipino time ba yana sila so dapat advance ka manawag ana dapat ang last dish o ga prepare pa ko sa last dish ana magsugod nagpanawag o ba nanagri among labubo di ang 24 karat labubo murag wa pa naon ang iyahang power button ba kay wa pa manuli unya na mga bata ani mga badlongon o ni murag naon ani ang power button ani kining lihok naman ang mata unsa karon gibutang na ang pichay kay abunda man sa butang pichay jud atong ibutang anang ato ang sabaw unsa karon gihukad na ang sabaw goods na kaayo ready na kayo mo jud ni nakalami pag advance ta manawag kay on time jud pagkaluto pa sa last nga sudan okay na kaya mo ni atong giun-on unsa mga una ta itadakimasu and that's it this is Miss Cynthia. Awa pa de ang mama ani kay kaning si mama man jud. Grabe na namong suminggit kay si mama namungay dito sa bod. Kaming tanan na gud naninggit pero pa jud siya munaog. Taghangin la.